mga gidagsa, mapalangyaw man o lokal nga mga turista sa isla sa Siquijor ang ilang nailana nga healing festival. Pakisayran ta ang origin sa maong kapistahan o karon atong makauban ang usa sa mga magtutudlo sa Siquijor State College nga si Dr. Josel Mansueto. Maayong buntag, Miss Josel. Kumusta ang imuhang kabuntagon, ma'am? May buntag, ma'am. So may padamong buntag diri, init hangin kaysa nga tanan. Wow, pagkanindot din ha sa inyuhang paraiso sa Siquijor. Correct, Jude. Ma'am, hisgutan ta karong buntaga ang kabahin sa kasaysayan sa Healing Festival ninyo din ha sa Siquijor nga matag tuig ninyong giselebrar. Kanus og kinsa ang nagpasiugda ni ining Healing Festival, ma'am? Kana siyang healing festival, ma'am. Dugay na gina siya ga-practice ang mga tao, mga mananambal, mato sa Mount Mandilaan dito mag-mix sa mga nandam nila nga mga tanom, mga gikan sa dagat, etc. Nahimo siyang festival way back mga early 2000. Ang tourism department may nag-spearhead para mahimo siya isa ka tourism nga destination or activity. So mga 2003, 2002. Unsa jud ang katuyuan, ma'am, o tumong ni ining pagpahigayon sa Healing Festival? Sa Healing Festival, one way siya ga mag-attract ng turista other than our natural resources. Kay di pa hinambog gwapo gid pud ang mga beaches diri, no? Yes. Pero tungod kay known man gud mi pod nga mananambal sa Siquijor, among gi-jive tanan because ang gina-promote na mo that Siquijor is an island of health and wellness. So karon ang amo na yung trademark or brand na mo is the Healing Island. So pag mo ani mo all your aspects na diya siya healing na kapagsulod. Kaniadto, ma'am, no, ang isla sa Siquijor giila sa kadaghanan nga haunted island kuno daw kay daghan kuno kaayo mamarang din ha. Pero para nimo, ma'am, nga lumad man jud kang taga Siquijor, nganong adunay mga ingani nga mga istorya o pagtuo nga mikatag kaniadto? Kuan, ma'am, gada ko jud po akong mama taga Siquijor. So magstorya gyud na siya namo, part na silang story nga nay mamamarang ana. Pero actually wala gyud nagsulti nga nay marang. But if mangutana ka sa mga mananambal, ma'am, na magubon sa diagnosis brag doctors. So they will know kung natural cause by mong sakit, kana abang espiritu ang nakasala sa espiritu or somebody nagpasakit sa imwa. So munang na term ang mamamarang kay kunuha gipabarang kag laing tawo. Muna siya, ma'am. So gipa-istorya ra gina siya gid sa mga tawo diri. Dugay na siya, ma'am. Og pinaagi ni ining Healing Festival, ma'am, unsay natabang sa Healing Festival sa mga Siquijodnon, ilabi na sa ilang panginabuhian? Sa panginabuhi gid, ma'am, dako siyang tabang kay pag sulod sa daghang mga tawo, transportation pa lang daan, na siya income. Sa mga tourist drivers na siya income. Plus katong mga mamaligya silang tambal, mga souvenirs, paraphernalia, na jud siya, ma'am. Appeal ang kanang mga boarding houses nga pwede po yan. So dako siyang tabang gid sa kanamiya. So muna basta peak season na mo diri summer, dungan pa gid sa Healing Festival, ma'am, boom jud na. Usahay maglisod na mag-accommodate sa kadagdan sa mga turista diri. And ma'am, dako ba tabang ang ato ang Healing Festival aron mapapas kining bati nga pagtuo o dungog kabahin sa isla sa Siquijor? Yes, ma'am. Kay sa Healing Festival, mo explain man na ang mananambalon sa ilang gibuhat. So when they explained it, makasabot ang mga maminaw. At the same time, na-raise silang awareness na ang festival is really about healing siya, dili katong pandaot. Though nasa i-prepare pang panumpa, di ba, pansumpa siya, no? Pero ipakita gyud ang wealth and knowledge doon sa pag-prepare nila, ingon ana, and then also, ma-appeal siya nga kanang ilang beliefs sa Ginoo and respect to the spirits, respect to the natural resources. O gawa sa mga white sand beaches ninyo, ma'am, unsa pa ang mga ikapasigarbo ninyo ng mga tourist spots? Amo ang mga religious destinations, ma'am, amo mga simbahan. Kay napagit nung super kakaraan ng mga simbahan na mo, katong the oldest convent na nasa Lazi, napagyapon siya, ma'am. And then, well, you cannot deny, it's the culture, it's the people na very welcoming sa mga tao. And ma'am, unsa ka tinuod nga ubay-ubay ang miingon nga nangaayo sila sa pagpanambal sa mga faith healers nato din ha sa Siquijor. Nagi mo sulti, mag-testimony nga, natambalas lang mananambal. So naay ubang sakit nga muna, dili mabawaan sa doktor because according sa mananambal, ang kana siya, ang natural
ang basis so mga espiritu, mga inana, or somebody nga pabarang nimo, pero dagan siya musulti. Kapag mato sila mananambal, matambalan, but mostly, katubitang superficial lang sa skin, ng ana. Pero kung sulod na sa intestines, may nanas tiyan, according to mananambal, dili na po sila sa hospital. Pero mubuhat na sila mga like mga tuob, any other healing practice nila, naapod siya para healthy ka permanente. And lastly, ma'am, ani pa man gayud ang pandemya. Unsa ang imuhang gustong ibilin nga mensahe ngadto sa ato ang mga viewers? Eating the right foods, fresh tanan, ang tambal nimo as much as possible, makakuha ka sa palibot, dili ka to over the counter as much as possible, mga vitamins, kita sa palibot. So, please maintain that. Kanang gikan mismo sa palibot nimo as much as possible, natural tanan. And a healthy mindset ra pod. Thank you, Miss Giselle. Thank you.